Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Sige, ato nang ipakita og ahensya ugma. Apay, mamilyonaryo na kita ini. Oh. Ha? Nakay-sing-sing, napagikwintas. Dato na kaabay. Pero abay, di ka ko kalagon sa tag-iya ining kwintas. Oh, iampo na lang ang kalag ni Marcela Buenaper. Balik lang dito sa ilahang musileo abay. Unya, agdagkot og kandila dito ugma. Mao ka na ustong buhato na bay. Basin kong karong gabi, duawon ako sa multo ni Madam Marcela. Oh, ni araw mo ko bay. Ukawan lang taga kung oro mo na ka. Basta Sige na oy, taguin na ng kwintas. Kay basig makita naglain. Sige. Mga tuog na dayon tay. Bus dito. Na magkay tingog-tingog diha. Ako lang gihinuktukan og mayo ang akong nabati ni Johnny Puldo. Klaro kaayo, boss. May nakuha silang kwinta sa binteryo. Kaya dito gud sila gikan. Marunong si Johnny ra Siya ang naliwat sa kasipat sa among lolo, boss. og sa iyang pagkaungo. Mao na, boss. Kinahanglang mahibaw ni ini si Papa. Okay. Ana. Okay, safety na ka day. Bay Johnny. Bay, sino sa'yo kayong gidukdok ni mo sa sahog? Ang kaba ni lolo ni bay. Akong gilansang sa sahog. Ha? Nga naman? Kuan mo gud. Magsige pa magduaw din ni si Gaupoldo og Tia Alicia. May nang di nila maalsa ang kaban kung dunam sila daw tang hunahuna ini. O kung sa mo silang makuha ang kaban, nga gikwintas man nimo ang kwintas ni Marcela, Importante na ko ang kaban ni lolo, abay. o karaan man ang kabana, mahalin sa na dito sa antique shop, uy. Amo na. Naong rabag kwarta nga kung iyaan og igagaw. O gabae, payag na lang gani ng gibili ni lolo nimo, ila pag yun yung initan. Aw, yung nana mo ginang mga way katagbawan nga tao. Bisan pag maghigda na sila bulawan, mangita pag yapon nagbulawan. Mausab. Anya, ang samtay ni. Human sa pamahaw, malakaw ta. Okay, ato na naipatanaw sa ahensya ang kwintas. Oh, ingon man kining sing-sing ni Doña Cleofe Alquera. Usa. Okay na ang inyong pati gabi gigan kang Johnny. Oh, upa. Kaming do si Puldo ang nakabati. May kwintas og sing-sing nang naa kang Johnny nga makapamilyonaryo kaniya. O gikan kini sa menteryo. Maunay among nabatian pa. Brilyanting asul ang gabitay sa kwintas nga ilang gisgutan pa. O gikan pa kini sa patay. Kung mo na, may gilungkab nga lubong si Johnny. Klaro kay pa eh. Gikan sa patay ang maong kwintas. Kalag ni Marcela Buenaper ang ilang gisgutan. Oh, unsa? Ang kwintas ni Ilay ang ilang nakuha. O, ilay? Oh, mao ka na ang akong itawag ni Marcela sa unang panahon dito. O ganang kwintas, kamay bato, nga asul nga diamante. Kabilin pa ka na sa iyang lulo. Kung mao ka na, mahalon ang maong bato pa. Oh, Pa, sing-sing og kwintas ang naak karon ni Johnny. kinahanglang makuha ka na maong kwintas gikan kan Johnny din, no? Na, murag ila na ba ipakita kahin siya karon pa? Tawag ka si Poldo.
Unsa, boss? Ako sikitan si Johnny? Oo. Imo siyang bantayan. Ug panid-i ang tanan nilang buhaton. Oo, boss. Unya, Usayon niya. ako rang usa ang maniin nila, boss. Kamong duha si Melchi. Ah, Pero, pagbuwag-buwag mo. ah. Okay na. Mao ba, boss? Pa, ni asas Melchi. Hello sir. May isugo ka? Melchi, ikaw ang maniid sa minteryo. Ha? Kuhay pictures ang tarang musoleo sa minteryo. Oh, sige sir. Pero para saan sa mana, sir? Gidonate sa akong abahan kanang minteryo. Busa, kinahanglang mabantayan kini nga dili masudlan og sindikato. Okay, sir. Dili mahimo nga may magawat sa mga patay ni anang maong minteryo. Ha? Pa, kaming dos Melchi ang magkuyog. Dili, Sa? Uy, may bilin ko din sa bahay. may pasugat ko ni mong doktor og nurse sa syudad. Ug imo ning atimanon. Unsa? Doktor o nurse? Oh, gikan pa sila sa gawas sa nasod. Kinahanglan mabutang sila og may kapuy-an diha sa lungsod. Apit na mahuman ang atong ospital. Sila ang mupadagan sa ospital. Ha? Ako? Ako'y mangita og ilang kapuyan sa lungsod. May kapuy-an na sila. Diha ang address. Sila ang atong partner sa ospital nga atong gitukod. Busa, at iba na sila dindo. Klaro na ba ang inyong mga assignment? Ikaw, Milchi, sa minteryo. Samtang ikaw, Poldo, kang Johnny. O ikaw, Dindo, sa bag-o na tong ospital. Yes, sir. Unsa man kaabay? Wa ka kulbay diha nga naghuna-huna. Kung pila kay dawat ang mga alahas nga karaan gikan sa mga patay. Ano, answer ba yun? Di na ba ko ang ngayon nga madato? Oh, pobreng dato lang ko. Ha? Ha? Pobreng tan-awon pero dato gyud di ay. Hindi sa nada. Doon lang tas terminal sa mga habal-habal. Okay, habal-habal ta. Misakay sila habal-habal. Kinahanglan nga ako sila masundan si Johnny ug Mikmik. Hindi lang kayo kung magpaduol nila aron di sila makabantay nga ako silang gisundan. Kay basig makaila si Johnny nako. Niyan ako sa sementeryo. Oops. Kinahanglan makuhaan ako pictures anang tanang mo sa layo iniminteryo ha. Nag-alam na ni kakul ba hinam ang mga panghita po? Maayo kay kiablihan na ang gates sementeryo. Libre na di ko makasud. Darang pawn shop sa atbang abay Johnny. Tana, manglabang ta. Sige. Excited na akong mahibaw sa presyo ni anang maong alahas. Labi na gyud ng kwintas. Ako sadbay. Pero murag, naglain na akong tiyan. Namore gidangat nimo. Ipaghuna-huna og laing butang diha. Uy, kay matakdan ko nimo. Dali na eh. Musud na ta. Nanood sila si Johnny anang konsep. Iparinda nagtingali nila ang mga alahas nga nakuha. Mupaduol ko gamay sa punsyap. Anak na lang ko sa gawas sa may bildo. Muli-li sa sud. Klaro na kayo. Magparinda na sila silang kinawat nga alahas. Abay Johnny. Bay, Oh, bay. kan man ding mamirindahay ron. Oo. Lisod na mga panahon ron. Kita ba mapaprenda? Bay, Mapaprenda? lako na. Ibakita na ng alahas dito.
Oh, Nasaan ka, uy? Nanawag ng teller, oh. Kisa ko na yung mamirinda. bay Mikmik. Manggawas ta. Unsa? Unsa magkaabay dyan eh? Dali na. Manggawas ta. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!